Wala na'y sinyalis sa kinabuhi dihang nakaplagan ang lawas sa 4 anyos nga batang lalaki alas 11:22 sa gabi Hunyo 29 sa Purok, Casayos, Barangay Batangan, Valencia City, Bukidnon. Sumala sa uyuan sa bata nga ang biktima nagdula kini kilid sa kanal diyang naligyas kini hinungdan nga nahulog sa main kanal nga nahimutang sa Purok 18 Malabuaya, Barangay Batangan, Valencia City pasado alas 12:31 sa hapon Hunyo 29, 2025. Tungod sa kalisod silang panimuyo sa bukirong bahin sa lungsod San Fernando, Bukidnon, midayo ang pamilya sa bata sa Valencia City. Sa karon nakahaya na ang biktima silang barong-barong sa nasudtang nga lugar. Nangayo usab og tabang ang pamilya sa 4 anyos og naglaom nga sa sementeryo na lang sa Valencia City ilubong ang ilang anak nga katropa para layo ta sa mga balatian. Kinahanglan nato lig-on kanunay ang atong panglawas, hilabi na gyud ang atong immune system. Magtumar og santon vitamin C. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, ako si katropang Jonathan Lee Soriano, XFM News.